Okay, maadjong bunta din tanan for today's video. Grabe itong panahon aras kanindot kaayo dyan. Of course, before that, ato ang kuan ato sa i-flex ka ato ang kuan karon outfit for today's video. Ato ang mga pagumangkon no. Aras kara perfect ug mga excited kaayo pud ba. Outfit check. Okay, of course, before that, of course, Biba Pit Senior Santo Niño. Kabalo mo guys, aras ka perfect si Santo Niño kay ngano. Aras ka perfect ang panahon perting inita. Iya jung gito yung init para jud makuan siya ba ma-praise so taman jud ba. For today's video, of course, nagtapok-tapok na hindapita. Nagsabot-sabot na kung asa mo sakay kami. Of course, nagsabot-sabot na kinsa mo sakay dito, kinsa mo sakay diri pag abot dito. Atong nakita nagsugod na in town direct traffic in town good. Pero ang hindapita na kulbaan pud min town hindapita guys. Oy, ngano aga mo motor nagpangpang naman town pud ina tunga. Pero mudagan gihapon mi padayon gihapon mi dito hindapita kay sayang kayo nga ato ang gasolina for today's video. Nahala uban ni ninjo dito sa Ubay kay manurot dito hindapita kung unsay mga panghitabo dito hindapita. Nagpasalamat mis Ginoo kay ngano wala jud checkpoint did hindapita kay nang pug helmet pud mi guys para safety of the year. And of course, pag abot din dapita, of course, daghan nagtao diri ang mga baligya, karabi ka laisyo ug mga barato ra kaadyo. Ang gibidyohan ni dapita happy fiesta Ubay. Ang gibidyohan kay murag nindot yon na dapita diri labi jud labayon og chinilas. Sar lang oy. Unja pag man itong dapita guys, of course nga amin diri kinamot. Salamat kaadyo kagawad ni San Cory sa pagpakaon nimo din dapita. And of course, pag man na of course nang exit na ang mga tao din dapita kay nangabusog naman. Of course, nang man na manuroy mi itong dapita magpili-pili pud mi kung bisig namin nakitaan nga mga nindot kayo nung dapita. Akong i-flex atong mga kauban for this video kay atong mga gwapa o gwapo katong mga agtang murag sino ra kaayo ba. So ato nakita nga dakong kuros ay of course simbahan na nang dapita. Ug ako nag-auhag pod nga motabog teres ubay dapita magtratan ota bisig na isay motor maligsan ta. Mga na paghinabang sa kuan gobyerno or mayor GCash na pod magamping ta karon atong mga lakaw. Ang dapita nang inganyo kung pait ta ako pero mahal-mahal pod ba. So mga to ni exit na lang pod ko og diyan dapita ay of course nakapili ta magpatato ta dapita magpabadlist ta kintay pod baka atong mga bugas-bugas matabunan na. Mato na lang pod guys para ingnon kita pog Pit Senior. First time ever in my life dun guys kay makaingani ko. O diba perting dako agisi pag gaman exit awa na nakawanas ka uban nagpangita-ngita na kay magpauwa-iwahi man. Ang dapita guys, nalingaw ko nga murag na enjoy ko sa akong kinabuhi kay murag dahang mga talon dapita ba murag nalipay sila lang gi-praise sa Santo Niño pero nalipay pug murag kuan ba something yet nga murag na enjoy makuan. Ay dapita guys, nagsayo-sayo jud pug ko bisig ko dang kandila, nagsayo-sayo jud dapita kay murag na enjoy pud ko ba. Iba kay nakawa ko sa mga kauban ay of course din hira may nagkita ang dapita sa susod sa simbahan kay naada pud diri sinulog pud nga i-praise nato sa Santo Niño. Bisa rug ko dang kandila or Santo Niño ang kanang kuan, of course nagsasayo lang pud diri guys para makita ang pus mga tao nga mga gi-praise pud nako siya. O diba kami mga bata guys, yung mga tiguwang o magubangkot no akong ati o aras murag gusto mga pulubin taon po sig panan-aw kabalo ko guys nakana sila po wala kabaw sila unsay pamaagi din dapita. O diba tinawa halata kayo ilang mga lihok. Unsa naman diri panghitabo din dapita oy. Usapod ko nga biktima ani dapita guys kay wa jud ko sabot og asa ang linya ani dapita kung saan ani ang paminaw guys magsasadyaw ra naa man po bayad di ay pod. Pero kato nga bayad is para to sa ato ang simbahan para sa atong Santo Niño. Unja pag kumanid to guys ato ang pagsayaw pag praise atong Santo Niño ari mining hapit guys na nagpaabot na ni Auntie Milia o niya dadang pero ang ending tuwa man sila speakers type ni agi ni exit unja kay mga wrong way man to each other. Of course nag-continue na diri napita guys sa mga monumento diri uban din dapita nagpapasalamat lang pud mi sa atong Ginoo kay kitagaan tag another life sa ato ang kinabuhi diri dapita klaro kay atong nandin dapita mura sugnaw buwad 13 daghan jud taw din dapita guys unja nakano na ako guys nakawa ko sa kauban. Of course diri ko sa HR nilargo na lang ko sa HR guys kay mo kana lang ko t-shirt kay para mas natay mga
kuan bahandumanan sa atong ginabuhi. So kung ganang mapaprint, magpapag-jersey, ano mas HR guys diri sa Ubay at bang sa simbahan raduran na kaadyo. Tanawan na number dira o i-save na o tawagi sa ditso. Kung ganahan rapod mo, ay napitan ni CR ko kay of course makita na tong part of the body, ari ko nang ili sa CR pag humani exit na ang tao. Ang napitan lang itan ko paagi guys, kung asan dun sila kay wala na kadiri mao yung napita guys kay nakawawa na to each other. Unja ka nalingaw mo kos magic you can see boy of course perting daghan nagtao din napita sa magic lagi pud oy. Ayo jumog to magic kay bot jud ang tanan. Biktima na ko anang kuan magic o ang napita pag humanito na exit ko na ako diri sa mga pared diri kay magsugod na mag-start na ang sinulog. Atong nakita mo sila Power Ranger nga color blue kay Laisha po nilang outfit for today's video. Pag kumanda na ano kung napita guys sa munisipyo ng silong ko guys sa Pirtejo inita karabi jud. Sayang nga to ang kuan beauty kung magbuhat-buhat ta sa init mo itom na punta o di ba pag human ni video na pug ko kay wa pa kay ilahang kuan tigdalag santo ninyo labi jud taklaan char lang. Okay, shout out to sa to mga kuan, mga BNHS nga mga baby boys. O grabe, shout out kayo ni Quandrio Fernandez. Lami jud tiradoron charla. Pagkatotoo na guys, of course, California na. Tribong madasigon. Kaog kugon charlang pitaoy. Ato nakita ang sketch share ba ng mga people, mga baby boys sa California. Amin picture, video and Davita. Ako nakita sa California guys, grabe outfit for today's video. Murag feel na ko champion jud ni sila na Davita. O grabe, ang costume palandaan guys, grabe ka unique o grabe ka kritikitik ka. Jaba nang ba ni mo kritikik. O diba to nakita ang kuan costume sa California karabas kayo ni kaadyo oy ilahang kuan tigdaog ka ng Santo Niño gwapa o perfect ka ayo. Nakita po na ko guys ang mga tadris mga SK kagawad, mga official sa California aras ka supportive dud ka adyo oy. Napoy nagising ngisi ko nung ngisi sabi ngisi sa. Unja pag kuman to sa California of course ato nakita mga Miss Matahom 2025 aras ka gwapa kaayo na midud og chinelas char lang. Ayaw bunag chinelas sa ilang mga makeup Ginoo ko ma-erase. Aris likod guys wa ko ka videos akong mga friends and Dapita kana ko'y friends and Dapita si Serge nas likod bon apil video apil po siya hello ana po siya murag gwapa char lang bitay. Pag kumana na of course si Paso reparade ang tribu Holy Child Jans grabe ara sa perfect ang mga kuan mga drummers ang pasikat para ng mga gwapo nagpasikat ng Dapita. Akong nakita sa ilahang kuan sa lang costume sa Holy Child Academy grabe murag sari manok jud ilahang kuan gilang nadalas ilang kuan di ba smiling kayo nga naon taging lamang nadag sa Santo Niño kadi mo lingi-lingi mo nagagwapa. Nakita pud nako murag kuan jud sila murag silag kanang kuan Michael Jackson ang ilang outfit for today's video jud hok pa lang ara sa Michael Jackson na. Pag kumana na for shout out sa tong friends Jason Kambangay made for today's video tigpayong lang. Dai lingi sa kariyo dai. Dili kay mo lingi. O di ba aras ka senior jud kaayo. Kulingi sa kariyo dai jud mulingi pud boy ang Dapita ato ang friend of course. Ay sa tong friend ay kini sa kay mag four wheels iwa ba nang buslutag sakyanan. O di ba atong friend mura jud kag buyog diha mang wakatug pagbuwak. Ayaw og ngisi-ngisi ma'am kay kumalipay ma'am. As unsag makuan ka ron char lang. Atong paminawan ang bag-ong guard diri sa Ubay no. Awa 360 Awa ang da nagbasat diri dapit sa gabi pero karabi ang inita aras ka amazing jud kayo ang Santo Niño kay to sa Ubay wala jud giuwan. Ang napita kay pangkapoy mag mga tao of course na ulit na may guys karabing kapuyan jud kayo sa tuyok sa Ubay uy. Tuyok sa Ubay nga way kwarta Ginoo ko. Hala mara to daghang salamat og amping ta karon sa tong mga biyahe.